ang imong isulti puros positibong butang, puros nindot ka mga butang tungod kay ang imong espiritu nga nagakuyanap diha sa imong lawas, espiritu sa Dios. Sa iyong biyaya, ako ay namamama. Sa iyong kalinga, panganib ay di banta. Sa pag-ibig mo, palaging ligtas ang puso. Mangusap ka, lingkod. Praise the Lord. Kumusta? Magdungan kita. Magdungan ta para magsabot kita kayo. Kumusta? Kitang tanan magsaba, di mo kita magdungog din Ya hinumdumi nga kanang word nga mauswagon mo nang imong kinabuhi karon kay niaga nakasimba kag buhi ka Dios. Kay hinumdumi nga wa pa ka mata og ipanag-iya ka na sa Dios. Unay lami ha? Unay lami hinumduman nga wa pa ka mataw ang Dios na nag-iya na sa imong kinabuhi. Nanay plano ang Dios. Nanay purpose ang Dios. Hallelujah. Now, salamat kayo sa Ginoo. Dili nga kabuntagon higala igsuon, maayo kayo ang Dios. Lakpagan na itong Ginoo. Nindot ka. Hallelujah. Woo! Excited ko igsuon nga mo share sa pulong sa Ginoo. Roma Kapitulo 8, versikulo 16 ngadto sa 17. Hallelujah. Ingon ang pulong sa Ginoo din 16. Roma 8:16 kadto sa 17. Maging hiusa ang maong espiritu sa atong espiritu aron pag matuod nga kita mga anak sa Dios. O kay mga anak man kita niya, madawat nato ang mga panalangin nga gitagana sa Dios o madawat nato kini uban kang Kristo. Kay kon makig-ambit kita sa iyang mga pag-antos, makaambit usab kita sa iyang himaya. Kamputan. Amahan mo nga langit nun, salamat kayo din orasan. Excited mi Ginoo nga magapanglihok ka karon sa matag usa namo ka mga kinabuhi. Excited mi nga imong balang espiritu imong ipadala karon. Unya ulihok ni ini nga dapit Ginoo gikan sa bata, mga batan-on, babae, lalaki, mo tagamtam, hallelujah, mo dawat, mo receive sa imong mga panalangin karon Ginoong Dios. Salamat kaayo Ginoo nga nining orasa kining ubos nimong alagad imong tudloan, kining ubos nimong alagad ablehon nimo kining bakbak ni ini nga dili ni manulti, di ko manultis kung kaugalingon kun dili manulti ko gikan sa imong pagbulutan amahan nga langit nun. Ginoo ipaluyo ko kanunay sa imong cross, makita ang imong himaya, imong glory sa akong kinabuhi. Ang tanang tao nga niya karon din mupuyo ug mo himo Ginoo ug ableh sa ilang mga salabutan sila kasing-kasing sa ilang mga panulunan. Muli sila kalipayon, muli sila gawas, muli sila madaogon, muli ang mabalon ang imong mga panalangin. Kintanan Ginoo Dios ang gitugyan nimo sa ngalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Maningkot igsoon. Okay, nining kabuntagon mga kaigsunan ang pulong sa Ginoo yung sila God desires to bless you. Okay? God desires to bless you. Ina imong tapat ina. Dios ang tinguha nga iya kang panalangin. Tinguha desire ba? Ada? Ako? Tinguha desire ba? Ang desire tinguha ba? Okay. Ano magsabot-sabot na gamay? Kaya basin mag-istorya ko din nga nasipyat ko ba? Pero ako ning tinguhaon nga kining tinguha sa Dios mahitabo din nimo karon. Ato ning naman ako ning ipadaplen gamay kaya ron sayo na ko paglakaw-lakaw. Sa tinuray nga paagi mga kaigsunan ang atong kinabuhi, blessing naman Blessing na kaini, bisa pa ko kay dagang kwarta, bisa pa ko kay binilyon na kwarta. Blessing na kaini, tungod kay bisan ka ng imong mata kay tatanaw karon nga nakakita ka nako, nakakita ka sa imong isig katao, nakakita ka sa imong silingan, usa na ka milyon nga panalangin nga gihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Daghang kay mga tao karon nga daghang kay kwarta. Pero lisod sila pagtanaw. Sila pagbukas sila mata, ano man kapoy na kayo. Pero katong kinabuhi ang Dios mga kaigsoon na nag-ingon sa dinhi. Ang Espiritu sa Dios mo, tipon diha nimo
sa imong kinabuhi ang Espiritu sa Dios. Balik ko ba sa mga kaigsunan? Mo ang desire sa Dios. Tawag mo pagkalamig sa desire sa Ginoo sa itong kinabuhi mga kaigsunan. Ingon sa din sa 16, magighiusa ang maong Espiritu. Asa ito pa ang Espiritu ni sa Dios. Asa magighiusa? Magighiusa ang Espiritu, ang maong Espiritu sa atong Espiritu. Sa ato ba? Ang imong kinabuhi, dunay Espiritu nga nagighiusa. Lipay kay ko nga naay mga tao nga mga magamit din sa Ginoo. Magpagamit sa Ginoo kay kanang espiritu mo na espiritu sa Dios. Ha? Naagani tay mga activity, naagani tay mga buluhaton nga naagani mo sa kong likod, naagani mo ang tabang, o pasabot ka kanang espiritu, espiritu na sa Dios. Espiritu na sa panaghiusa. Okay? Ang tinguhan sa Dios, ang desire sa Ginoo, iya ang panalangina. Muli tinguhan niya sa iyang kinabuhi kanina pagkamatay sa dito sa cross. Aron ikaw, ako, makabaton ng kinabuhi malipayon, uban ang panalangin. Ikaw sa din isa din ang pulong sa Ginoo, ang iyang espiritu, ibutan niya, itipon niya sa atong espiritu, aron pagmatuod nga kita mga anak sa Dios. Amen. Kanang word ha? Kanang word ha? Dili ta musugod nga atong kinabuhi ang mga mungan daog-daogon gihapon sa yawa. Dili ta musugod nga atong kinabuhi mahimo gyapon instrumento sa sala. Nga naman gipanag-iya ka na sa Dios ug nahimo kang anak sa Dios. O ang espiritu nga naga-cultivate sa imong kinabuhi, naga-kontrolar sa imong lawas, mao ni ang espiritu sa Dios. Espiritu sa Dios. Hinumdumi ha? Nga ang imong kinabuhi dili ka bandit. Dili ka ginapos sa daotang espiritu, kundi ginapos ka sa espiritu sa Dios. Palakpakan ko ang Ginoo. Kunya mo ni ang atong tinguha kanunay nga dili kay ko ginapos. Kung pasabot, ang imong isulti dili gyud kadaot. Ang imong isulti puros positibong butang, puros nindot ka mga butang tungod kay ang imong espiritu nga nagakuyanap diha sa imong lawas, espiritu sa Dios. Yang iha na paagi, usa na ka panalangin. Nayuno na ko. Nami kay ni mga kaibigan, excited kayo. Kaya gusto na ko ning iwali yung tayo kaduha. Pero akong tingog murag ning palyar gamay. Luya. Desisite, ibig sabihin okay mga anak man kita niya. Tawa ha? Mga anak mo sa Ginoo. Kung sa may naas Ginoo. Dahil pariyuno na ko. Madawat nato. Usay madawat. Usay madawat ino. Ingon sa din madawat na to ang mga panalangin. Palakpakan na to ang Ginoo. Kuya, akong pangutanan karon. Ang akong pangutanan karon, anak pagkasakit. Amen. Muna lagi ito ba? Amen. Nagpasabot ni Agrika o nituo ka na anak yung kasulo. Ya sugod aning orasa, imo yun ang i-apply kanunay. Kinahanglan dunay motivation sa imong kinabuhi. Kumusta ka brad? Mausumakon kay anak kas Ginoo. Na ayaw yung paghuna-huna nga pildero ka, ayaw yung paghuna-huna purloy ka, ayaw paghuna-huna sakit, ayaw paghuna-huna nga doon na kay gibati, doon na kay balatian. Kay anak kas Ginoo, ang atong Dios, doktor sa tanang doktor, mananambal sa tanang mananambal. Yang tinguha sa Ginoo mga kaisunod kung sa inyo panalangin, kung sa din ang madawat ninyo ang tanang mga panalangin nga gitagana sa Dios o madawat nato kini. Ha? Ginasilyuhan sa Dios. Imo mo nung madawat kung sa may panalangin din sa Dios. Now, in some we need to understand that God's blessing do not come to us because of our generous or maayo or good or goodness. Ang panalangin sa Ginoo dili na maabot nimo, wala nang pasabot nga maabot nimo tungod kay maayo kay ka, buutan ka, magyatagon ka. Tungod kay madawat nimo ni tungod kay anak ka sa Dios. Amen. Dili nang pagkabuutan. Buutan kay ko pastor. Ang yatagon nimo pastor. Dili na ko'y rason nga moabot ni panalangin diha nimo. Moabot ni tungod kay anak ka sa Ginoo. Amen. Nga atong yung barugan kanunay nga anak ko sa Ginoo. Ito kang hospital, sakay kag rural, palit kag gugas, palit kag sunan, palit kag isda, anak ka sa Ginoo. Ayaw po pagkabasar, hindi ka madalang kwarta.
anak kas Ginoo. Niya pwede kang makaklaim unsay naa nga gina-deposit sa Dios nga panalangin imo ang madawat. Kanang mga milagro, kanang kaayuhan, pwede na nimo nga kunon. Ginoo, anak na kunin mo, akong pangayoon, nga ayohon kunin mo. Kung nakay sakit karon, nakay gibate, pwede nimo nang pangayoon kay anak kas Ginoo. Wa lang ta mo claim ani. Parehas atong duha ka anak. Ang kamanguran, i-claim siya sa iyang property, sa iyang bahay. Kung sa mato, authority. Nga naakay katungod ka mo claim. Sige na kag sunod-sunod si mong papa. Sige ka pa, kung sa may akong buhaton ani. I-claim ko kung sa'y naa sa Diyos, kung sa'y naa sa mong amahan. Patagay na mo kong kwarta, kay birthday na ko. Akong anak, tagaan kong kwarta mama, kay birthday man ako ron. Ipalit ako ng sinina. Nagay, pagtuko ba? Tagaan din siya. Siya asa man po ang tarpulin tigiging, nga mo ko yung kuwan yan eh. Birthday man ako umapon. Butangan niya siya tarpulin. Palitan niya siya, napugos kiyang iyan. Hindi ka mangayo, hindi ka tagaan. Hindi ka tagaan. Ako nangayo, kusog Ginoo tagaan, kusog ka naman. Hindi ka naman sige kong drive, huwag yung kusog. O ilame, no? Ibag, inigdaog di mo. Naitaw nakita na ko. Hilabihang, nindutas sa kinan. Kusog kita. Buhapo kayo sa kinan. Pagdaog, pag-iksun, galisun lang daw. Ayaw ko lihatan, Ginoo, inana ko. Buhapo kayo sa kinan, galisun. Harap-harap. Ayaw, pag ka pong lamig pa kayo ipadagan. Ang lamig pa pong kayo ipadagan. Kana pong maglison na. Batangon pa kayo. Batangon pa. 40 pa ito kapit. Anak kalamig ko kuning nga tao sa Ginoo, anak sa Ginoo. Bisag inadidara na ka, batangon ka na ako. Guwapo na kagyapo. Labi ng pastor. Guwapo dyan kayo. Pogi kayo. Masyang buot, hindi nga pastor ko. May tinunod istorya nila. Amo na lang pong barangay. Di ba, pastor? Tuhuan na lang po. Ilan naman na? Pastor, ano ba? Pastor mo, ano mahimo po mong gwapo? Okay, padayon ko. Ikaw din, mag-isunan. God wants to bless you. Gusto sa Diyos, nakanalanginan ka. Number 1, God wants to bless you. Ganina, desire mo sa Ginoo, no? God desire to bless you. Isa gusto sa Ginoo, nga panalaginan ka. Hallelujah. May araw po kayo na yun. Ginoo, gusto din ka. Muna po ni Ginoo, nga panalangin. Proverbio Kapitulo 20, o 10, 22. Kasagaran ako ni Gimension kanunay din Palihog ko basa ninyo mga kaisunan. Hallelujah. Panultihon, 10, 22. Kung saan ang gusto sa Ginoo, nga panalaginan ka. Palipad ko aning oras ka. Ang mga panalangin sa Ginoo, dili pagkalabaw niya ini ang bunga sa kapuhi. Tanawa. Kung sa kuno, ang kadato, mga kaigsunan, dili na para sa imo. Pakita mo, kugihan ka, nananong ka karon, namugas ka karon, nanarbaho ka karon, dili na mo'y paagi na mahimo kang dato. Ang magkadato din sa Dios, matod pa siyang pulong. Tingnan din magkadato ang panalangin sa Ginoo. Ingnan mong dapat. Magkadato ang panalangin sa Ginoo. Dili na magsigig bilar. Magsigig kag bilar. Hala! Hoy, manginata yung ka. Bulalok! Takas ng order. Alas 10 na matulog, alas 11 na matulog kay panikamutan kay dahil ng order. Mata na pong alauna. Asa na may kusog ninyo, anak? Mga bana, sa pamay ng asawa din ayaw mo patak-tak pag bilang-bilang o kapoy-kapoy kinahanglan, mag-agatas panalangin sa Diyos. Ayaw mo sige kag atagan online o online. Sige mo bilang abangan ng cellphone kay online. Wakin, palit mong sinina. Ako gibaligyan sinina ng online. Wakin, pilar mo na, pastor. Mura magkapasya. Tininood to ako, oy. Yung pastor, gilay ka, mura lang gilay. Umaligyan ka, wala na. Ay, hatag na si pastor, biskin, hatag na, bismas. Ano na maligyan na ko, wala na yung comment. Ay, panghatag na yan po na Puros na lang panghatag yun. Palita ko na niyo, ilang po na pastor. Ako baka
ang kwarta ko. Makadato ang panalangin sa Ginoo dili kuno na magpunay kag kuki. Kinahanglan naay kuki. Pero muuna dito sa Ginoo. Ayaw ko nila. Ingon sa pastor, dili na lang ito magkugi. Nadili. Ang principle ng mga Kristiyanan, seek first the kingdom of God. Muna yung principle ng mga kabanato. Ba't pasabot, muuna tas Ginoo. Dili yun mag-una sa imong kugi. Ay, Domingo maron, sapa. Kaya umanon sa ako ikong trabaho. Sapa. Kaya kang kay order. Dili na sa kumusimba. Na, sayok na. Ikaw ng Bible, gusto sa Ginoo, God wants to bless you. Gusto sa Ginoo, may panalanginan ka, nga kanang imong trabaho karon, mao nay gamiton sa Dios sa makahimo kas pagpanalangin. Nga naman, kay kining daghan kay kwarta din ay isa. Sa to, kanta kanina. Dili ko ibaylong ang presensya mo, Dios, sa mga butang ning kalibutan, kayang mga butang lumalabay-labay. Parang presensya mo, walay katapusan. Saan dito rin mga musician, hindi kayo katabaluan yung mga lyrics. Sana naman. Kung sa mga yamang kanunay yung katar. Hallelujah. Now, gusto sa Ginoo nga panalanginan ka. Amon pasabot din mga kaisonan, hindi ko sa makadato ang panalangin sa Ginoo, dili makalabaw ni ini ang bunga sa kakugi. Sa atong maniay, kung unsaon ni mong hagod, kung mulay panalangin sa Ginoo, dili ka muswa, dili ka mahimudato. Nakadato mga kaisonan, panalangin mo sa Ginoo mga kaisonan, dili lang ng more on kwarta. Kaya itong nakay ministeryo, nakay gidalang kalagan sila sa Ginoo, nakay invite ng tao, nakay ginasultihan, gibay studihan, usa na sa ilhanan nga kadato igsuon sa Ginoo. Dili ka lang yun, nakagay kong kitiko, nakagay kong negosyo, nakagay kong kwarta din, nakagay kong bangko, dili na mao. Gawa si Milce, kanakan bigyan na siya kwarta sa bangko. Siya napuyo dito. Mimi po, nakagay motor. Kasi nagpuyo dito. No. Kami lang isang po dito. Tinago. Usahay sa mga butang, mga kaisunan, ito yun ang i-realize ko. Yang ang panalangin sa Ginoo, dili ng daghan kung sa imong nadiposito karon. Kanang naakay gitrabaho para sa Ginoo. Kanang ni-ani ka karon. Manisimba to. Kadato ka. Amen. Kanang nakapagkit ang ganap kada Domingo, kadato ka. Muna-una ko, nadato ba ito si sister, si brother, huwag manisimba. Nakarami ang naabi daw ka, malipay ko. Kakita ko na mo, malipay ko. Kita ko ron-ron ito niya nga daw, nalipay ko. Tumigil Domingo, nalipay ko. Yung naman, usa na sa mga ilhanan, musimba na naging tao, usa na sa ilhanan, nagadato ka. Huwag naman po ron. Pobre ito. Bakit ang tinaw na? Ipaabot din ron-ron. Bintisir ko to. Kahit ito. Malipay ko, ayaw mo pa, ayaw mo, ang anis pastor, mahistot ng mga tao. Abi niyo naman siya, muna akong kalipay. Ayaw kasuko, mahiskutan yung ngalan. E nga naman, mauni ang akong pangandoy timuha, kasi magkakita ta dito sa langit. E nga lang, ganyan ako na yung ngalan, magkita ka dito. Oh, ino ba? Muna tinuod, kaya ang kadato, igsoon, dili ni. Dili na, tanong mo sinsya, muna muna kadato. Kaya kadato, karoon dili na. Dayon ko. Gusto sa Ginoo? Nalaginan ka. Loya. Yan. Sugod ka. Nalaginan ka sa Ginoo. Ang pangutan na karon, ang ayan ba po kang nalaginan? Duduwa mo. Ang ayan. Mura dito tandili kay kumbinsido sa gisulti nga gusto sa Ginoo nga panalaginan ka. Gusto ba ka panalaginan sa Ginoo? Ang ayan ba ka panalaginan sa Diyos? Amen. Amen, God. Hallelujah. Oh, amen. Gusto sa Ginoo nga panalaginan ka. Ikadua, ang Diyos mo panalangin sa taong mga maubin. Ang Diyos mo panalangin ni atong mga taong obedient. Agad. Ingon siya din ang pulong sa Ginoo, makita na to, diha sa Deuteronomy Kapitulo 15, versos 5 o 6, palihog ko basa. Deuteronomy 15, 5 o 6. Siya ingon din ha? Kung tunan kamo kanunay sa pulong sa Ginoo, ang Diyos o mga kasubuan na akong dihatag karon sa ninyo. Pananginan kamo sa Ginoo, na inyong Diyos kumala sa ginusaan niya. Kaninyo daghang mga nasod, mangulam kaninyo apan kamo dili mangulam, manduan niya ang daghang mga nasod apan sila
dili magmando kaninyo. Oh, tanawa ra, dili ka mahimong iliwit. Dili ka mahimong inutil. Dili ka mahimong sunod-sunod uto-utuan. Ang taong na naay panalangin nga naas Ginoo, dili ka maghulam. Ikaw mo'y magpahulam. Ikaw mo'y manghatag. Online, on hand, like ka ra. Manghatag na kay pastor na. Pastor, kung sa makita ng mahistranan sa Bisaya na Sentral. Pastor, salamat kay Pastor. Ganawa, big-vision day mo. May agay ng vision. Mandatory vision. Maligyan ako. Mga pulis. Kaan ko nito. Tagaan mo, ma'am. Tagaan ako sila. Ano, para hindi tanak po. Bugas-bugas daan. Di mo na yung mga tinguha na to. Gusto na sa Ginoo nga, Lord, gawin kami. Nga may mong instrumento din eh. May mong instrumento sa panalangin sa Ginoo. Pagtagaan ka, pangatang po. Di ba? May mo man gusto sa Ginoo. Nga makita ta. Lamig kay paminaw. Tarawa naman dagang kay pastor. Dagang kay mga tao. Mga nga. Labiyas, pastor. Sige panghatag. Kalamihan na sige kay panghatag. Di ba? Lamig kay unanahan mo ng dato. Hatag mo sa pastor bugas. Hatag na po bugas. Hindi kaya ato ako. Hindi na ito hinalang na ng hatag. Eh, puro yung kredito kita ba? Pero sa Ginoo niya na tanan. Ginoo na tanan. Kung di ko na tumihatag yung mga hindi na tamo hatag. Wala yung panghatag yung pastor. Ilahin yun. Ayaw ilahin pastor. Ilahin yun hapon eh. Para makita na itong mga tao naghatag. Ano mga tao ito, wala yung bugas nito, maparintin ako. Lord, grabe sa pastor. Datuwa na kayo mo dyan. Ano mo? Kaya mo niya? Ay mo rin. Natapos Manila, hindi sila kuha 5 kilong bugas. Tapos sa Manila, ngayon bugas. Ari mo rin. Kuha na sa 5 kilo rin. Baik sa Manila. Airplane. Kuha yung bugas ito. At ayun ko. Ikaw din yung pulos kino, magkakiksunan. Ikaw siya, kung tumanon, kung mutuman ka mo kanunay sa mga pulong sa Ginoo nga inyong Diyos, ato ko ng Ginoo. O ang mga kasuguan nga akong gihatag karon kaninyo, lami kining size. Panalanginan kamo sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad kaninyo. Ano ra ko ani? 4 rin. 4? Nay 4? Tanaw na kong 4. Atras ko gamay. Lami kayo. Walay pobre kaninyo kay panalanginan man kamo sa Ginoo dito sa yuta nga gihatag kaninyo. Walay pobre. Amen ba mga dami? Inintindaw na ko nini. Makandam na niyo. Mauswagon na ginirong. Inisulting pastor niya. Nga naman, walay pobreng Kristohanon, walay pobre nga anak sa Diyos, walay pobre nga nangalagad sa Ginoo. Ayaw sugo nga kining dapita, di ka kahatag. Hello? Okay. Halang nagiging padulong lagi. Kaya kini magod, usanin siya sa mga ilhanan. Ilhanan. Ihapa ang panalangin mo sa tinagsa ihapang tanan. Tinagsaa kay makita mo ang buhat sa Ginoo. Ihapon daw na to ang panalangin sa Ginoo. Tinagsaon, dayon makita mo, giyon sa ka panalangin sa Ginoo. Pero di ka kabalo mo ihap, di ka kabalo mo hatag rin. Usa din na, pastor, tithes, danon mo niya. Ang taong pobre, di ka kabalo mo, dalan din eh. Hindi pobre rin. Wala. Ayaw kong isa yun. Why pobre rin? Usa ako naman o iningisa. Ako'y nagtudlos ka na to niya. Wala'y pobre. Naon na lang na to. Isa-isa ka niya. Ay, yung isa, pastor. Yung isa na kasala. Ako rin. Ang tao sa Ginoo, wala'y pobre. Ihapa. Kung si madawat ni mo, si ma-receive ni mo, ihapa. Kaya makita ni mo, ingon sa pagpulos Ginoo din eh. Matinunan mo man. Ang gusto sa Ginoo, katong tao matinunan, iya kang i-bless.
Nakay dagang kamuti, dagang kaglubi. Iya pa. Hindi nga kapuntago ni Sohan, anak ka sa Diyos. Hindi pa. Imagine ang maayo nga ikaw anak sa Ginoo. Ang anak, makapanag-iya, makaklaim, makapanayo, makagasto, makareceive, makasakay, unsay sakyanan na napanag-iya sa imong ginikanan, imo na masakyan. Unsay kwarta nga naa sa imong amahan, imo ng kwarta. Dili tinuod. Nang gingon nila, ang paparana, ang pamarana. Once na nahimo gani kang circle sa mga family, usa na ka anak na owner. Usa ka nga anak na tagiya. Yabi din unahan ang Diyos. Ayaw magpalabi o kogi para pangitao ni mo panalangin, para pangitao ni mo kadato. Sakto ng trabaho, naakay trabaho. Sakto nga naakay trabaho. Nga naman, kanang trabaho nga imong gitrabaho, giposisyonan karon, purpose na sa Diyos. Para mahimo kang instrumento sa blessing na tusuban. Atong lawas igsoon na kinahanglan ni tabang kanones Ginoo. Sugot sa dili, mapalian ning lawasan. Yung naagani kay buhaton para investment katos Ginoo. Ang imong lawas healthy kanunay. Link-on ka kanunay. Usa na sa mga ilhanan. Katabangan ng panalanginan kas Ginoo. Nini nga kabuntagon ni Son. Mudawat pa ka. Ako pangutanan karon. Mudawat pa ka. Sa panalangin sa Ginoo. Ngayang buhaton karon. Buhaton niya karon. Buhaton niya karon. Diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Thank you, Jesus. Yes, Lord. Di ba niya kanimo sukdik ka ganitong prasa ang gusto sa Diyos kaya ka panalaginan. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Samtang himos pagtugtog ang instrumento, ako magpakutan-on karon. Unsay gusto nimo panalangin nga imong madawat gikan sa Ginoo kanang isulti. Balik ko na po pangutana. Ang Diyos
gusto siya mapanalanginan. Apil na din ha. Apil na din ha. Ang tanan nga nindot nga buhaton nimo para sa community. Pabor, protection, healing, restoration, blessing, tanan nga nindot nga mga butang imong giuna-una maunay buhaton sa Dios naman. Gusto ba kang maluwas sa pamilya? Kamutana ko nimo. Gusto ba kang maluwas ang imong pamilya? Dili lang kay ikaw ray mabalik-balik dinhi. Dili na kay ikaw ra ang mag-anhin. Ayaw subot nga ikaw ray maluwas. Ayaw subot nga ikaw ray matug langit. Iapil imong pamilya. Iapil imong mga anak. Tada sila. Tada sila. Kay blessing na nagihimos Ginoo nimo kay iya na sa Ginoo. Imong pamilya, imong mga anak, imong bana, imong asawa. Kamong tanan. Kamong tanan. Kamong tanan. Kamong tanan. Hallelujah. Kato gusto sa manalangin sa Ginoo. Imong gisulti karon isa imong kamot. Ya ako ning release karon. Ako ning release anak sa Ginoo. Ingon ang alagad sa Dios, itagaan ko sa authority. Itagaan ko sa authority sa Dios. Itagaan ko sa autoridad na naas Ginoo. Na ako ning i-release na panalangin mag-aabot ng kanimo karon. Hallelujah! Gamiton ka sa Ginoo, mahimo ka panalangin at usupan. Kunya mahimo ka balipayan kanunay. Oh Jesus! Ipanag iya mo na ang pina. Isay mo ka ba? Hallelujah! Isay mo ka ba? Gusto mo panalangin sa Dios. Thank you, Lord. Amahan na mo nga langit nun. Nangining orasa, ang imong alagad, ang imong gitagaan sa katungod. Akong i-release o Diyos nining kabuntagon. Ang imong langitong panalangin. Spiritual blessings, material blessings, emotional blessings, mental blessings. Hallelujah! Kini mag-aabot karon sa matag usa. In Jesus' name, I receive it, Lord. I receive it, Lord. Right now in Jesus' name. Kanimo na lang. Wakilain ay tukoy. Igsuon kung nabati nimo ang gahom sa Dios, nabati nimo panalangin sa Dios, nabati nimo sa Espiritu karon, pasalamati ang Dios. Ina Lord, thank you. Thank you, Lord. Nawa ko masipyat na nangalagad ko nimo. Nawa ko masipyat. Kaya dili di ko pobre. Dili di ko makaluluoy. Dili di ko makaluluoy. Dili di ko ordinaryo. Kaya ka kumari. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Binibisita ka na mo karon. Thank you, Lord. Nakailang
nimo gikan kaniadto hangtod karon. Yan. Design nimo nga imong gilming panalanginan. Ginoo, salamat na nitubag ka sa individual na mga prayer karon. Kung niluwas ka na mo, natasaylo ka sa among mga sana. Ginoo, masalay po kami. Naaman mi individual o mga weaknesses. Naaman mi mga secret sin. Kapandon, imo may ipasaylo diha. Imo na may ipasaylo. Totally erase na Ginoo. Salamat doon, nga dili na may bandage sa kapobrihon. Dili na may ginapos tunglo. Dili na may ginapos. Kami na may pili karong Ginoo. Kung pili ni, diha ka gani mo. Salamat doon, nga nini mo rasa. Siliyuhan ni mo ni, nga pag-receive na mo sa imong blessing. Siliyuhan ni mo ni karon na pagpanglihok ni mo sa mong kinabuhi. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus Christ. Thank you, Lord. Magambot na. Amahan na mo kalangit nun, salamat kayo rin nga kabuntagon, salamat sa mga pulong, salamat Lord, ako nito o Ginoong Diyos nga nagapanglihok na ka, namuhat ka, niya, doon na i-arrange ka nga panalangin sa matagusan. Lord, itong mga tao Ginoong Diyos nagkalisod, doon ay mga tao Ginoong nga nagkalisod karon, tabangi sila na mahimong instrumento Ginoong nga makatabang ni sila kalisod. Lord, ma-restore sila, ma-lift up sila Ginoong, matuboy sila Ginoong Diyos. Salamat kayo Ginoo nga samtang buhay kami, ibabaw ni kalimutan na gamitan ni Lord. Hallelujah. Doon ay mga chance Ginoo nga maka-solve ni si Mumpolong gamitan ni Dihugin ni Ginoong Diyos. Lord, matagusan nga karon din eh. Bata ba, babaeng lalaki, nga ito sa labing hamtong nga orasa. Ako nagampo Ginoong Diyos, nga ikaw magapanalangin, magaproteksyon nga ito kanila. Salamat Ginoong Diyos, nga Mumpolong dili ni mo lamang kawang sa matag pamilya nga niya karon din eh. Salamat kay Ginoong Diyos, ikaw matinudaan, buhay ka nga Diyos, nga mong yalagaran. Ginoy ka magmuna sa dalang ng mga gianan. Ikaw magtabang sa matag pamilya karon. Matag pamilya Ginoong Diyos, kung mga problema, sulbaran ng mga problema. Ito ulit kwarta, tagay kwarta. Ito na ulit bugas, tagay bugas. Ito na nanginanglang kayo at ng milagro, ipabuti mo imong milagro. Salamat Ginoong Diyos, ito na doon mga maintenance ng mga tambal. Ginawa mo i-review Lord in the name of Jesus Christ. Kadili sila mahimong ginapos sa maintenance Lord in Jesus name. Imo sila nagpagawas Ginoo sa pangalan ni Jesus kinasalit mo. Lord, salamat kay Ginoong Diyos nga automatic nga mahimo silang maayo. Hinagi sa imong dugo, imong giulan dito sa cross sa Kalbaryo. Ngare mo kulang binagi sa imong mga lamon, imong giulan Ginoong Diyos kami na ayo. Salamat kay Ginoong Diyos nga among lawas Ginoo normal, ang among dugo normal. Wala ni diabetes, wala ni arthritis, wala ni high blood in the name of Jesus. Lord, gikan sa among ulo, among gi-release karon. Gikan sa among ulo ito sa lapas-lapas na complete healing. Among ma-receive karon